Kritikal ang kahimtang sa usa ka 65 anyos nga asawa, human po sila o gitigba sa iyang 70 anyos nga bana sa dakbayan sa Toledo tungod sa selos. Dugang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? May kritikal ang maong biktima human kini nakaangkon og duha ka samad pinusilan sa iyang tiyan ug mga samad tinigbasan sa iyang ulo, buko-buko, mga kamot ug mga tiil. Ang krimen nahitabo pasado alas 7 kagabi. Giangkon sa suspitsado nga si Rodrigo, 70 anyos ang salaod. Human matud pa napuno siya sa kasuko ug pangabubho sa iyang pagtuo. Nga gibudhian siya sa iyang asawa. Gingong sukad pa niadtong Nobyembre sa miaging tuig dihang nagsaulog sa iyang birthday ang suspect. Wala na siya uli pa siyang asawa hangtod ning buwana. Giangkon usab hinuon sa suspitsado nga nakasala usab siya sa iyang asawa ug nakauyab og lain human matud pa kanunay siyang sultian sa biktima nga wala kini gugma kaniya ug nga di usab kini magpahawok kaniya. Kanang akong hagkan managang wala muduog na dungan ako di timbakwas ug bako na sa lain-balain higda. Nagduda man ko ana. Ingnam ko na sultian ta Rodrigo wa ito gugma ni sa gamay pait na. Tungod sa kong kalagot dong imprangkang ko na ko sa istorya nga tinuod ka tilaw ko bulitas nya saman na. Kagabi, iyang nasuta nga nauli ang biktima sa panimay sa igsuon niini sa sitio Lower Bagdok, Barangay Sagay sa Toledo City. Giadto kini sa suspitsado aron mangayo og pasaylo ug hangyuon nga muuli na sa ilaha ang biktima. Apan matud pa nagdumili ang biktima ug dinhi na matud pa nahitabo ang lalis. Miuli ang suspitsado ug mikuha og 38 revolver ug pinuti ug mibalik sa nimutangan sa biktima. Nasa sud ang asawa sa balay. Then mo sud og ginta na ang bana giduot ang sira nya di man mabli dayon gipusil niya. Until that time nga nagtimuray sila na abli gyud. So pagpusil sa bana diya sa pultahan, nalapsan ang pultahan, igo na dito ang asawa. Sa pakisusi sa kapulisan sa pamilya sa biktima, nga wa matud pay kamatuoran ang pasangil sa suspitsado. Ug nga gikomedyahan lang matud nila ang suspitsado kung magkainom kalabot sa adunay lain na ang asawa. Ug di makahimo sa pagbudhi ang asawa niini. Gani aduna na sila'y napulo ka mga anak. Misuway paunta sa pag-iskapo ang suspitsado apan nasikop raw sab kini sa hot pursuit operation gabii sa lungsod sa Pinamungahan. May na-recover sab ang magigamit niini sa krimen ang pusilog ang pinuti samtang mga kasong frustrated parricide in relation to RA 9262 kay magtiayon man ang suspitsado ug ang biktima. Lakip na sab sa ipasaka nga kaso ang kalapasan sa Comelec gun ban ug ang paghupot og dilisensyadong armas ang ipasaka batok sa dinakpan. May daghang salamat Fem Marie Dumabo.